Ana ka mahal ang akong sapatos, pre. Las gawa. Ito kong sayawan gabi. Nahugaw man ni akong sandal. Saon ba? Pirti mang musik siya ato kong partner. Wapa pa dito tayo. Napay surata ngap. Ana-ana lagi ko. Pag atras na ko dito naman ko sa kanal. Maudod pa yan akong paborito nga sandal. Ako ning labahan bi. Uy! Gawa ba rin aning palibot na ko diri? Uy! Manilig sa ko. Mauna sad biya ni akong suoton unya. Kay naa na po'y sayawan. Basin di ay. Yung maibog na ako tong chicks ako na partner gabi. Usap na si pare di ha? Saan ang gibuhat niya ay? Pre! Napunsa ka diha? Ay, pre! Gilabahan ako akong pinakapaboritong sandal, pre! Paborito daw. Bago na, pre! O, pre! Bago ni pre, oy! Mahal gani kayo akong palit, ani? Mahal po. Tagpila po na, pre. 1,795 centavos, pre! Perting mahala ni pre! Di bang kakapalit, ani, pre? Di Japon kapalit. Pag-sure oy. Karon, ako itong kuhaon itong sapatos na akong gihiraman sa akong amigo. Pasiklamban ko ni Ron. Pre! Asa ka, pre? Pre, nakoy kuhaon, pre. Kabalo na kung sa ikuhaw na itong pare ba? Nagtuo siguro si pare ba o siya rin niya bago. Hindi na po ko'y bago, uy. Pero, bago naman. Uy! Dati! Nakuwag sapatos, uy! Pre, tanaw na ko si Muhaba, nadyo kayo napansin. Gani, pre! Maghuwas mo sapatos, pre! Uy, sino man kayo? Pre, bisag wa ka ng utana. Mahal kaya kung palit ani. Pila po yung palitan na, pre? 19,900 pesos, kwent. 99 centavos. Disintapos na lang kulang para ma 20,000? Ana ka mahal ang akong sapatos, pre. Ano naman siguro ng balay ni Dudong Pawiks? Uy. Tuoras siya oh, akong duulon, bi. Grabing mahala ni Ana, pre, no? Mahal gani kayo, pre. Ay, Dudong Pawiks, gisugo ko sa akong anak nga ipakuha dong sapatos nga imong gihiraman. Isa mo ng babae kay istorya ni Dudong Pawiks? Sapatos daw. Nah, gusto di ko rin anis kumpare ron. Kini magud sinanay ba kung time na kayo. Nay, dito ta magstorya sa tubangan, nay. Maniig ko, bi? Murag sikreto man kayo ilang istoryahan. Ah, alpakas ako paghambog. Uy, dara na yun, nay. Salamat, Dudong Pawiks. Dili ito yung sapatos. Pirti ginitawa na dito palupig ba?